Use the means of today to reach the people of today. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the Bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Pope Francis has launched an appeal to combat the shameful scourge of human trafficking, decrying that it disfigures dignity. To mark the day on the liturgical memorial of Saint Joseph and Vaquita, patron saint for victims of human trafficking. The Pope began by recalling this year's theme, Journeying in Dignity, which involves young people as protagonists. The Holy Father addressed young people in a special way, encouraging them to care for dignity, yours and of every person you meet. Being committed to protecting human dignity and against human trafficking, he said, you can contribute to keeping hope alive. And I would also add joy, which I invite you to preserve in your hearts, along with the Word of God, because the true joy is Christ. Human trafficking disfigures dignity. Exploitation and subjugation limit freedom and turn people into objects to use and discard. And the system of trafficking profits from injustice and wickedness that obliges millions of people to live in conditions of vulnerability. Even if we live in a difficult time, Pope Francis recognized all of us, in particular young people, are required to join forces to build networks of good to spread the light that comes from Christ and His Gospel. The Pope went on to urge young people to charge forth as missionaries of human dignity against human trafficking and every form of exploitation. The Holy Father acknowledged that this inaugurates a special year of involvement of young people, calling on them to be a blessing for other young people. Never tire of seeking pathways for transforming our societies and preventing the shameful scourge that is human trafficking. The Pope urged them to be close to those who are destroyed by the violence of sexual and labor exploitation, migrants, displaced persons, those who are searching for a place to live in peace and family. We shall continue the Pope's message next Sunday. Prayer for the Synod. We stand before you, Holy Spirit, as we gather together in your name. With you alone to guide us, make yourself at home in our hearts. Teach us the way we must go and how we are to pursue it. We are weak and sinful. Do not let us promote disorder. Do not let ignorance lead us down the wrong path, nor partiality influence our actions. Let us find in you our unity, so that we may journey together to eternal life and not stray from the way of truth and what is right. All this we ask of you, who are at work in every place and time, in the communion of the Father and the Son, forever and ever. Amen. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago Sr., Steve G. Santiago and Family, Stu and Nancy Santiago and Family, Stephen and Joy Santiago and Family, Salime Santiago Lim and Benedicto Lim Jr. and Family, Sunny Boy and Luella Santiago and Family, Fancy May D. Imbong, Mercy Evangelista and Family, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and Family, Teresita Villa Abrile, Pure Linaw Water Supply Corporation, Mr. and Mrs. Potasio and Fe Takandong and Family, Davao Durian Laundry Services Company, Sheridan, JDB Diversified Incorporated, Melvin E. Aviles, Willens Food House, Silvina Datoy and Family, Jess and Amelia Dison, Gus and Sophie, Mrs. Ampi Casas and Family, Adolfo and Malu Ato, Sitar Family. Offering of the Holy Mass.
Accept, Most Holy Trinity, this sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ, and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. Amen. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring group. Oasis of Love Community, Davao Chapter, headed by Mr. Henry Evangelista, Captain Ireneo and Betty Malano and family. Thanksgiving intentions, Dida Tumalip, Anonymous, Magdalena Cucam, Carlos Tan and family, P.O.P. Salamanca, Pablo T. Solcruz Jr., Salvador family, Rosel Caballero, Sun Life Financial, Friends of Paul Lines, Captain Ireneo and Betty Malano and family. Good Health, Mercy Evangelista, Ernesto and Erlinda Aguilar, Nelio and Evelyn de la Peña, Lilia and Bonifacio Mabilin, Ronel Mabilin, Captain Ireneo and Betty Malano and family, Maria Lilia Montalban, Ana Maria Baculna. Birthday intentions, Pedro Borla, Zinaida Ablang, Ana Farel, Thelma Mercado, Sophie Zuluaga, Maluyap, Father Richie Gamaya, Sister Rica Delagit, Langlang Bacolod, Father Neil Badillo, Lourdes Mangiob Basalo, Bernadette Mangiob Aguilar. Recovery and Healing of Emil Sison, Regina Cispedes, Julie Sanz, Linda Torrejos, Rudy Torrejos, Mary Ann Cispedes. For the eternal repose of Rodolfo Sr., Bernardo, Luciana, Jermaine, Erlinda, Claudio, Marutas, Julio, Minandro Sr., Anastasio, Filipa, Eduardo, Ernesto Sr., Jessica, Manuel, Renerio Sr., Conrada, Adelaida, Leoncio Damaso, Floro, Feli, Linda, Christine, Merlin, Macario, Petra, Maria Paz, Ricardo, Sergia, Heraclio, Sofronio, Esmera, and the victims of the earthquake in Syria, the war in Ukraine, and all parts of the world, all the souls in purgatory, all deceased benefactors, sponsors, and cooperators of the Pauline's Media Mission. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Ginoo ug Amahan, Dios nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan. Pinagi sa imong panalangin, hatagan mo kami kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy, hikapa ang mga masakiton. Palingkawasa sila gikan sa sakit ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdayig sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Maayong buntag kanatong tanan, mga igsuon ko diha ni Kristo. Ang mga sugo sa Dios mao ang dalan padulong sa kinabuhi. Alang niadtong gibati og sorpresa og naglibog sa kagawasan nga nahilambigit sa pagpahulay sa adlaw nga ipagpahulay, gipasaligan ni Jesus nga miabot siya dili aron wad-on ang adlaw nga ipagpahulay, kundili aron tumanon kini. Busa diha sa iyang pagsangyaw sa kabulahanan, iyang gipalawom kini sukwahi sa legal nga pagsabot ni ini. Nagpasabot kini nga pakusgan ang pagpuyo ni ining mga bili nga anaa sa mga sugo, ug dili kini pahinayon. Kay kadto lamang magpuyo sa mga bili sa sugo, mao ang makapanag-iya sa kahayag sa kinabuhi. Ang mumisa karong buntaga mao si Father Oliver Maningo, SDV, Superior Society of the Divine Vocation, Catalunan Grande, Davao City.
ang choir karong buntaga mao ang Voces Marianas, Pauline Media Choir, Davao City. Sa ulugon nato ang bangkete sa gugma. Manindog ang tanan og daigon og simbahon nato ang Ginoo, pinaagi sa pag-awit sa pasiunang awit. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyong tanan. Malipayon kitang nagkatigom karon dinhi alang sa pagdaig, paghimaya, ug pagpasalamat sa Ginoo sa iyang mga kaayo, sa ato ang kinabuhi, sa pag-ubo sa iyang magrasya, sa iyang mga giya, pag-usab sa iyang paghatag sa iyang gugma o pasaylo sa matag-usa ka nato. Ingato ang pagsaulo karon sa Santos Misa, niya na kita sa ika-unom na Domingo sa ordinaryong panahon. Uminot kayo ato ang mga pagbasa karon, magpahinumdom ka nato sa ato ang kaakuhan, sa pagbuhat, sa mga kasuguan sa Dios nga iyang gihatag kanato aron kita magiyahan nga kanunay magalakaw diha sa iyang dalan sa ustong pagpuyo sa kinabuhi isip iyang mga alagad ug mga sumusunod. Lubusa aron kita tapos og angayan alang sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinusul kita sa atong mga sala. Nagakumpisala ko sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyong mga igsuon, na nakalapas ako og dako uyamot sa una-una sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Ay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa, nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng gulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyong mga igsuon, aron ninyo akong iyampo sa Ginoo, nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasaylon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa iyong mga tao,
Mag-ampo kita. O Diyos, nga nagpasalig ka, pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinuoron, yatag ka namo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong sa ingon nga magpakatakos. Kaunta, pagpuyo dinhi ka namo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo gikan sa basahon ni Sira. Kung gusto ikaw, makahimo ikaw pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo. Makahukom ka kung magmatinumanon ka ba niya kaniya o dili. Ibutang niya ang kalayo ug ang tubig diha sa imong atubangan. Kabuta ug kuhaa ang bisan unsa nga higustuhan mo. Gipapilian kanimo ang kinabuhi ug ang kamatayon. Maimo kadtong bisan unsa ang imong pilion. Ang kaalam ug gahom sa Ginoo, dako ug nagtan-aw siya sa tanang butang. Nasayod siya sa tanan nga buhaton sa isa ka tawo ug nagbantay siya kanila nga mahadlokon kaniya. Wala gayud siya magsugo kang bisan kinsa sa pagkadautan, ginagtugot siya kang bisan kinsa sa pagpakasala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mula ang silangan na bago.
sa pag-ambing sa imong kasuguan. Ping sa imong mga pulong, abli ang akong mga mata ron mapalandong ako sa mga katingalaan sa imong balaon. Gampingan ko sa tibuok kong kasing-kasing. Nasigat na natuman sa panahon sa inyong. Mulahan sila na natuman sa kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Yadtong mga hamtong na sa ilang kinabuhing espirituhanon, gigamit ko ang makinaadmanong mga pulong, apan dili kinaadman nga iyang niining kalibutana ni sa mga nagmando niining kalibutana kansang gahom nagkahanaw na. Ang kinaadman nga akong gitudlo, mao ang tinagong kinaadman sa Dios nga iyang gililong sa tawo, apan gipili niya alang sa atong himaya, bisan sa wala pa himua ang kalibutan. Ug walay pangulo niining kalibutana nga nasayod sa maong kinaadman, kay kung nasayran pa nila kini, dili unta nila ilansang sakros ang Ginoo sa himaya. Hinuon, sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita ug madungog sa tawo, ang wala gayud palandunga sa tawo nga mahitabo, mao ang giandam sa Dios niadtong nahigugma kaniya. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang bisan pa niadtong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlog ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, ayaw ninyo naunaa nga mayanhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ko muanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan ikini, samtang may langit pa ug yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing yutay nga bahin sa balaod, dili gayod sa iluan hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasukuan o magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingarian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod o magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingarian sa langit. Busa magingon ako kaninyo, nga dili kamo makasulod sa gingarian sa langit, kun ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sa malamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto, ayaw pagpatay, ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga mga nga ang masuko sa iyang isigkutaod dadon ngadto sa maguhukom ug ang maghingalag kwanggol sa iyang isigkatao taralon ngadto sa labawong hukmanan ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isigkatao malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala na nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran ug didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isigkatao. Biyay ang imong halad atubangan sa halaran ug adtoa dayon ang imong isigkatao. Ug pakiguli una kaniya unya balik sa halaran ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kun may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakigusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto. Kay kun kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes, ug ang huwes mutugyan kanimo sa pulis, ug ibalog ka sa bilangguan. Ug timani, bilangguan ka didto hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, ayaw pa napaw. Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mutanaw sa usa ka babaye uban sa laway nga hunahuna, nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa ko ng imong tuong mata magkaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ibalibag. Kay mas maayo pa kanimo nga kawadan ang imong lawas ug usa kabahin kaysa itambog ang tibok mong lawas ngadto sa impyerno. Kun ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ibalibag. Mas maayo pa kanimo nga kawadan ka og usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Ingon usab kaniadto ang makigbulag sa iyang asawa kinahanglan nga muhata maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag. Pan karon sultihan ko kamo nga ang mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya makasala kay siya man ang makaangin sa iyang asawa sa pagpanapaw kun ang asawa magminyo pag-usab ug ang mga asawa kaniya makapanapaw usab. Nakadungog usab kamo nga giingnan ang atong katigulangan kaniadto, ayaw pakyasa ang imong panaad kun dili tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw gayod panumpa kun ikaw manaad. Ayaw panumpa sa langit, kaya ang langit mao ang trono sa Dios. Ni sa yuta, kaya ang yuta mao ang iyang tumbanan. Ni sa Jerusalem, kay kini mao ang syudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi
umakapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ingna lamang oo o dili, kay kun may mukapin pa niini kana gikan sa yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dunay usa ka batanong lalaki nga midol kanako, no? Og nangutana, "Father, unsa may akong buhaton aron mahimong maayo ang dagan sa akong kinabuhi og mahimo usab ako nga buutan na dili na sama kaniadto nga badlungon, kahig-ulo, tapulan og uban pa." Tagang gisya gipang share kanako, no? Unsa may akong buhaton, Father? Go una sa tanan dito sa inyong balay, kung suguon ka sa imuhang mama, tuo, no? Pasugo na. Nga siya sa kadagadaghan nga itambag, katong anong dito man dapita, no? Sa pinusulod sa punahuna, no? Magsugod ang atuang pag-usab sa kinabuhi, nga magsugod ang atuang pagkabutan diha sa panimalay. Sa pagtuman sa bisan pinaka simple nga mga sugo sa nanay, no? Paghugas plato, panilhig, paglimpyo sa imuhang kwarto, no? Pagtuon diha, no? Pinaka simple nga mga buhat diha magasugod ang pagbag-o sa tao, no? So uban pa ni ana, so mao toy pinaka una nako nga gi-share kaniya, no? Ang sabi ko noon na, aron mamimo siyang butan, tuman na ang sugo sa iyong mama una. No? Una ka, tuman sa uban nga mga pasuguan o sa uban pang mga pagpanudlo kanimo. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Naigsoon ko na ni Kristo, ining ika-unom nga Domingo sa ordinaryong panahon, no? Nakasugata niining pagpanudlo ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an, sa iyang pagpadayon sa iyang sermon, no? Sa iyang wali ngadto sa iyang mga tinun-an, no? Mahitungod niining mga sugo sa Dios, mahitungod sa mga balaod sa Dios nga hangtod karon valid pa, no? Hangtod karon, no? Gikinahanglan pa sa mga tao, mga magtutuo aron gayod tumanon, no? Importante kining mga balaod, labi na ang balaod sa Dios kay mao ni siya ang nagagiya, nagahatag og giya sa tao aron kanunay nga magalakaw diha sa katarong, magalakaw diha sa dalan sa Dios. Ang importante nini mao ang pagtuman gayod, no? Sa katuotan, no? Nagatuman ba kita sa kasuguan sa Dios, no? Father, na ang kasuguan pero naglubog na ko sa balay. Ako na lang nagasugo, no? Ako'y commander karon. Ako'y haud, no? Tuman sila tanan. Bisan lang gani, kasikas lang gamay, mutuman, hadlok, no? Kaya basig matuluyan ko. Hindi, bitaw, no? Nagatuman ba ta sa sugo sa Dios, no? Diri man gyud ang basihan sa maayong nga kinabuhi. Kinabuhi nga nagusubay sa dalan sa Dios kung atong mapuy-an, atong masunod. Dili lang sa external, no, nga paagi, no? Nga ni ang tendency sa tao, no, nga gasunod ta for the sake, no, tungod kay kana nga balaod musubay ta sa mga protocols, musunod ta, pero salam sa kasing-kasing, no, dili gusto, no, ni mga balaod, bisag balaod sa opisina, balaod sa eskwelahan, balaod sa balay,
balaod sa simbahan, daghan kay nagkadaiya mga balaod bisan sa karsada, adunay balaod. No? Bisig asa adunay balaod. No? Nagasunod ang tao, dagay kay mahadlok, no? Kay basig mapriso. Pero sa balaod sa Dios, lahi. Tud kay nagasunod ta, nagatuman ta, tud kay mao ni ang kasuguan sa Dios kanato, ang makaayo kanato, makadala kanato didto sa iyang gingarian, no? Wa ta mahadlok tungod kay silutan ta, no? Mituman ta tungod kay aduna tay pagsabot o pag butang unsay unod, no? Kinauyokan ni anang mga balaod dili ang unsa na letter of the law but the spirit of the law, no? Ang espiritu gayod sa balaod, no? Maoy kinahanglan nga sundon, no? Mga isong kuna ni Kristo ang mga Hudiyo kaniadto stricto kaayo sa pagpa-implementar o pagpatuman sa mga balaod sa Dios hangtod karon. Kini mga tawhan namo ni siya mga scholars of the law ug magtutudlo sa balaod, no? Mga ekspertos sa balaod ni Moises. Moses ay nagpakita sa ilahang tinuod nga identity, no? Kung nagatamod ka sa balaod ni Moises, nagpasabot nga, no? Membro ka sa ilahang pamilya. Membro ka sa ilahang pagtuo og relihiyon. Kung nagatamod ka nini mga balaura, unya kini mga magtutulo sa balaod, mga parisiyo, sila gayon nagapatuman ni ini, no? Ginasaway po ni sila ni Jesus. Okay, sila gayon eksperto kayo, memorize, tanan sila nagatudlo, pero no, sa ilang kinabuhi, no? Dili makita, no? Kung unsay gayon ang intensyon o tumong o unod sa mga balaod. Tuman sa balaod, implementar sa balaod, pero sila mismo wala nagatuman ni ini. Kita nato no nga kini mga balaura namoy nakapahimong pabigat sa kinabuhi sa katawhan. Tod kay napulo ra man tani ka mga sugo, no? Paglabay sa mga katuigan, mga panahon, mga dekada, naabot naman ni og 613. No? So, napulo lang unta, murag di kayo bugat, no? Apan nahimo ni siya daghan tungod sa pag maayong pagpasabot, no? Kung sa ato pa murag adunay mga komentaryo pa. Aron lagi nila masabtan. Unya adunay pantod sa pinakagagmay nga mga balaod, ilagayong gi isgutan dito. Nang kining 613 ka mga sugo, mga balaod, gibahin sa duha. Adunay positive loss o adunay negative loss. No? Kining mga positive, adunay 365 kabuok positive loss. No? Ano na, ingon nga, buhatan ni, buhatan na, no? Positibo nga paagi. Adunay sa ikaduha, negative loss. No? Adunay 248. No? Sigun usab sa ihap sa mga bukog o protecting bahin sa lawas sa tao, no? 248 daw, no? Karon pa ko naka-discover ni ini, no? Ani di ay unya nahimong 613, unya kanunay nagaingon ni siya 248, ayaw kini buhata, ayaw kana buhata, paglikay, paglikay, ayaw buhata, no? Puro kana kana mga negatibo nga aspeto. Pero mo ni sen magagiya ka itong pero tungod sa kadaghan, no? Tungod sa kadaghan ang mga tao, no? For the sake nga nag kabalo sila sa mga balaod, pero sa pagpuyo nini pati na yung disura ultimo sa pagklase sa pagkaon, una mo kaon ni balaod nga mo ni hugas sa kamot o maghugas gyud bahalag way tubig mangita ka dito ito spikas bugtod kay di jud ka pwede mo kaon, no? Tama, isong ko na ni Kristo.
tungod sa pag-abot ni Jesus, tungod sa iyahang mga bagong paagi o mga pagtulunan, no? Ginasaway ni siya sa iyahang mga kontra, no? Iyahang kontrabida sa iyahang kinabuhi, no? Kini mga magtutulo sa balaod o mga parisiyo. At kay lagi si Jesus, mura na may nag-rebelde sa ilahang kinabuhi, no? Ang style niya murag kind of revolutionary, no? Ang iyahang pag-abot, iyahang ginadasi, ginatudluan ang mga tao nga mutuo kaniya, unya musupak na dili na mutuo sa mga kadaguan sa mga Hudiyo, una ang daghan nasuko kaniya. Mo yang gipasabot sa iyang mga tinun-an, no? Nga siya wala gayud nagasupak o nagasalikway sa mga balaod kundi dili iyang yakining gituman o gihatagan o bagong kahulugan. Nga naman, no? Unsa man dai mga pagpanudlo sa mga kadaguan sa mga Hudiyo kaniadto matungod sa mga balaod. Buhata lang ni ninyo, no? Buhata lang. Halag sakit sa buot. Pero diha kang Isos, no? Di na ang paghigugma sa pagtuman ni ini o pagbutang o kasing-kasing gayod alang sa pagtuman ni ini ang bagong kahulugan nagatuyok na gud dinhi unsa man gugma ang Ginoo sa imong nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing sa tibuok mong kalag sa tibuok mong hunahuna o higugma ang imong isig katawo sama sa imong kauglingon dinhi na gud nagatuyok ang balaod unya no kung pangutan-on ni Jesus ang iyang mga iyang mga kontrabida sa kinabuhi, kanunay nag-criticize niya. Aduna ba kamo ni ini? Nagahigugma na ba kamo sa inyong sigaingon? No? Or nahigugma lang mo sa inyong kaugalingon? Kamu na yung akong pangutana. No? Gigamit ang balaod aron sa pag-abuso sa uban. Gigamit ang balaod aron makasapi or makabenepisyo gikan sa uban. Kamu na yung tendency. No? Gamiton ang balaod aron sa kaugalingon nga kaayuhan. No, mao siya ang danger ba sa tao. Bisan pa sa mga religyoso, bisan pa sa mga no, sa kay mga leaders simbahan. No, kung anaa gyud diha ang unahuna nga ang paggamit sa katungdanan, paggamit sa authority, power, no, paggamit sa mga balaod aron makaginansya, aron makasapi, no? O pag-abuso sa uban, no? Kita na ito, daghan ko yung mga pandungan na ito, no? Sa mga tao nga nasa katungdanan, mga pag-abuso, ang paggamit sa ilahang mga gahom. No? Bisan pa sila nga walili magasunod sa balaod, bisan sa balaod sa dalan, haod din na sila, dili mutuman. Pero kita nga mga ordinaryo mga citizen, tuog yun kahit kung dili, priso o kabayan. No? Muna may isong ko ni Kristo sa usa ka hagit kinato karon ining ato ang mga pagbasa ilabi nato ang ebanghelyo unsaon nato paghatag og bag-ong kahulugan ang mga sugo sa Ginoo sa ato ang kinabuhi, no? Nga unta mahimo kini mahatagan og katumanan sama sa pag-abot ni Jesus. Wala lamang gisunod og gipasipad-an kundili tumanon gayod sa kinasingkasing. Kamo ni ang magdala maghatod kanato kayod sa kinabuhing walay katapusan ang pagsakripisyo, pagdisiplina sa kaugalingon, no? Atong batunan kini mga napulo kasugo. Adi na pipila nga gi-mention ni Jesus ang pagpatay. Ya kini na pagpatay dili lang ni siya sa physical nga aspeto nga patyo ni mo ang tao nakasala ka diha. Dili diha lang sa imong kasuko daw nagasugod na ang pag ang intensyon sa kagustuhan sa pagpatay sa tao. No, diha daw sa kasuko daw bantay ta. No, bisig maka dunggab ta og tao pinagi sa tuang dila nga hait kayo. No, maka samad og kasing-kasing o bisa pa maka tusok sa kasing-kasing bisa pag walay samad, way dugo. Pero way kaayuhan, way tambal. No, unay delikado diha. No, lisod kayo ayuhon kay wa gid ta bisig asang ospital ka ana. No? Unya sa pamagiging ni Jesus dire, no? Kung sa patunang pananaw, no? Ilabi na sa kinabuhi diya sa
pagka pure, no, sa to pagka diha sa kinabuhi sa kaminyuon, no, bisan sa mga religious diha daw, no, bisan lang daw sa hunahuna o sa pagtanaw o sa pulong ang tao makapanapaw, no, ilabi na sa unahuna mata o nadungog diha gyud sa mga to mga senses ang tao makapanapaw, no, himutang dili faithful sa ato ang partner tungod sa ato ang mga senses kung dili nato ni siya disiplinahon ingon si Jesus. Kung imong to nga mata mo'y makapa dala kanimo sa impierno, no, lugita na, no, mga buta kita tanan ni astang pare, no, may pay kamo nga naa sa sulod sa inyong balay, no, makalikay mo tuyto mo sa gawas bisag sa simbahan kasala gid mo, no, tawad kay nay mga tawo nga wala gid nagasunod unsay tama mga buhaton o suoton sa sulod sa simbahan aron lang gid makalikay makadili makapadisturbo sa kinabuhi sa uban, no, lugita daw pasabot nga disiplinahon ba ayaw lang gid siya patuyangi, no, na may sayod nga labi na sa cellphone, no, diha kasagaran ngayon, no, bisa tuli kayan ibalik, no? Sabi tayo ng mga seminarista, no, mag-open sa computer, no? Na may paano, connected na sa wifi, i-agad ko sa likod, niya, kaya siyempre, aportahan kay sa amin, yun na, ito yung na mag-ibutang sa amin, kaya aron, hindi mo agi ang formator, sa pagdili mo sulod, naan ito. Kitan, no? May mga nindot ng mga picture dito. Magtaraw nga na ang formator, scroll na yun, upan na yun, no? So, nganin yung tao, no, madan dali ra gayud madani mo na kinahanglan jud disiplinahon ato ang kinabuhi. Mga isong ko na ni Kristo sa kapag pahinumdum kanato aron kit atong kinabuhi mapatunhay, no, ilabi na pinaagi nining ato ang mensahe karon sa ato ang Ginoo alang kanato karong Dominguha aron lang gayud kita, no, mapasidan-an ug mapahinumduman nga kita gayud kinahanglan adunay kaakuhan nga mahimong instrumento sa Ginoo alang sa uban. Pinaagi ka nato unta ang uban usab makalikay o mahadlok na mubuhat o unsay dautan. Mugtuman na sa mga buhat, sa mga sugo sa Ginoo aron lang gayod, no, makasinati sa maayong kinabuhi o paghigugma sa Ginoo, kaluoy sa Ginoo, pinaagi ka natong tanan. So, inatunta, magampo kita, nga kita pagkagaan o grasya sa Ginoo, aron kita gayon makatamod, makatuman sa iyahang mga kasuguan, aron kita mahilayo sa kalautan. Inaot paunta. Lagato kami sa ikaw sa tanan, sa yuta, o sa tanan mga makita o dili makita. Lagato kami sa Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, yanak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, yanak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nang ahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya na matay o gilubo. Sa katulong adlaw na banaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuho sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon, aron pagukom sa mga buhi o sa mga minatay. Huwag ang iyang gingarian walay katapusan. Nagato kami sa ang Ginoo ang mahangatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan o sa atan. Dungan sa Amahan o sa anak, gisimpa siya o gihimaya, o misulti pinagis sa mga propeta. Nagato kami sa usap.
Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Igaila ng Diyos sa kabunyan. Alang sa kapasaluhan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay. Sa kinabuhi, sa maabot nga kalugutan. Karong adlawa ang pulong sa Dios naghatag kanato sa kahayag mahitungod sa mga bili nga anaa sulod sa mga sugo ug sa iyang mahugtanong buluhaton nga pagabuhaton natong tanan. Magampo kita sa panabang sa Ginoo nga mapuy-an nato ang mga sugo sa mapausanong paghangyo moingon kita. Ginoo, himuha kaming matinud-anon sa imong mga sugo. Alang sa Katolikong simbahan, inahan ug magtutudlo sa tanang katawhan, hinaot nga dili siya kapuyon sa pagpahinumdom sa tibuok katawhan, sa kinahanglanon nga ipakabililhon ug puy-an ang mga bili na nakapundar sa mga sugo. Magampo kita. Alang sa Santo Papa, mga obispo, mga pari, hinaot nga ilang itudlo sa matinaw nga paagi o pagapuy-an sa ilang kinabuhi ang mga bili nga ilang gisangyaw. Magampo kita. Ginoo'y mga kami matulanan sa imong mga sugo. Alang sa mga panggamhanan, kinsa responsable sa pagpalapnag sa kumon nga kaayuhan sa katawhan, hinaot nga kanunay silang magpasunod sa balaod nga nagduso sa mga bili na naa sa balaod sa Diyos. Magampo kita. Ginoo'y mga kami matinud-anon sa imong mga sugo. Alang sa mga katikista, mga magtutudlo, mga mamumuo sa media, kansang mga buhat, mao ang pagtudlo sa katawhan, sa mga bili nga moral, diin nakapundar sa mga sugo sa Diyos, nga sila magmakanunayon sa ilang gipanudlo, aron mahatagan sa pormasyon ang mga bagong henerasyon nga naminaw kanila. Magampo kita. Ginoo'y mga kaming matul-anon sa imong mga sugo. Alang sa atong mga batan-on, ilabi na ang ilang mga leaders, hinaot nga makaamgo sila ug makumbinser nga ang labing maayong kalibutan nga ilang gipangandoy, matuman lamang pinaagi sa pagsunod sa mga mithi nga nalatid sa balaod sa Diyos. Magampo kita. Ginoo'y mga kami matul-anon sa imong mga sugo. Alang sa atong katilingban o mga pamilya na ang moral na pagtulunan sa wali sa bukid mao'y makanunayong basihan o kahayag sa pag-atubang sa mga hagit sa matag-adlaw nga kinabuhi. Magampo kita. Ginoo'y mga kami matul-anon sa imong mga sugo. Alang sa atong mga igsoong nangamatay, nga mahiuban na sa banay sa Diyos dito sa langit. Ilabi na ang mga biktima sa gubat sa Ukraine o linog sa Syria o sa uban pang mga nasod. Mga sakop sa cooperators, benefactors o sponsors sa Pauline's Media Mission. Magampo kita. Ginoo'y mga kaming matinud-anon sa imong mga sugo. Diyos among Amahan, nagpasalamat kami sa imong paghatag kanamo kang Hesus nga among magtutudlo sa moral ug hingpit nga ehemplo nga sulundon. Ipadala kanamo ang imong espiritu, ang kusog nga magdasig kanamo sa pagbuhat sa mga kamatuoran nga iyang gitudlo. Kinimong gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako kang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, maglimpyo ug magbag-o unta kanamo kining gasa ug imuha kining hinungdan sa ganti nga walay katapusan. Alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton,
Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man kaninyo. Manaw sa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Amay umakaroon. Santos nga amahan Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan. Sa ingon nga imong gipadala ang nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadalan nga tawo sa makanamo Hinoon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusi kanamo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol. Apan hiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyong atanan o kan-a, kay kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ni ini kay kini mawang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanamo. Ini ang misteryo sa pagtuo. Panuluwas sa kalibutan na nagtubos sa namon. Inaabi sa Pagkabar ng luwasan.
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma, uba ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuwa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uba ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uba ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daigo nga amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya o diha kaniya. Gihataga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Ampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Nasa mawalan, pagdaigod ng imong alat, umabot ka na po ang imong kinahian, matuman ang imong pagpuutin sa iyong tamayon sa langit. Ang alam na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawan, ug pasayo kami sa among mga sala. Ingon nga napasayo kami sa mga nakasala kanabo. Dili mo kami itugyan sa panulayan. Ninunua ako sa kami sa lautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Ipakita tang timan sa atong panaginig sa unay kalinaw sa tanan. Aleluya.
himaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. For those who cannot receive Holy Communion, we pray the Spiritual Communion. Jesus, Master, you assure me, I am the life. Whoever eats my flesh and drinks my blood will have eternal life. In baptism and in the sacrament of reconciliation, you have communicated to me this life of yours. Now you nourish it by making yourself my food. Take my heart, detach it from the vain things of the world. With all my heart I love you above all things, because you are infinite good and eternal happiness. Mag-ampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langit nun. Nangamuyo kami nga higugmaon namo kanunay ang kalanon nga sa tinuray, mao'y naghatag kanamog kinabuhi. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. 10 Secrets to a Balanced, Successful, and Happy Life. The book outlines various possibilities as regards seeking and finding fulfillment in life. Each of the 10 secrets, incidentally, pertains to 10 different aspects of life that call for close scrutiny, whereby alone can one find what one searches for. 10 Secrets to a Balanced, Successful, and Happy Life is available at the Pollens Media Center, Bolton Street, Davao City, Philippines at $3.20 per copy. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gikahalad ng Santos nga Misa, lakaw na kamo og dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.
Itudlo sa uban ang tanan taang nakatunan. Bahin sa atong Ginoo o sa atong simbahan, duna kita'y katunganan sa pagtudlo sa uban.